No, ato daw ning bangagan ni pang juice no. Dara siya magbangag kung mag-juice na siya. Pag istro-istro ka. Sa humok siya nga lubi. Humok. Ayo inagbakina po yung mabangag ana. Kina may bangag nito abot eh. Bakina? Kinasa. Gahi day. Humok lang day siya. Ano mo ka mabli? Kasi kailangan mo may kuan da ini. ha? Ah, sapsapan pala na dito. Kapan man ito kita po sa TV? Sapsapan ni ba? Makina daw nagpanit ani ba? Once daw damage. Kuan na daw na reject. May damage ani. Ambot, siya po damage po. Uka ba po? Salamat kita kay nakaabil ta aning lubihan ni nga. Di magiging balaan man ning lubihan ni. Tibtibon din na siya. So, ana ah. Wow. Tikman nga natin. Sarap ng ano na ito, lubibi na ito. Istruha daw. Yeah? Kuniti po dang lubi. Sa may taste. Ay. Yapot bisaya. Ha? Ingon tamis gid daw kaayo. Mga tong lubi dia oh. Yeah. Sinikaon kag tamis. Ora man. Sure ra oy. Gi-export ba na? Ora lagi. Atong lubi tamis kay dia kanang ting. So, unsa man dai ni eh? Lain man kay mo judge akong papa. Lain man kay siya mo judge, ngay bariyar man daw. Nabe? Tamis siya oy. Lahi siya oy, mas tamis siya. Ato tamis gyapon to, pero iya ha tamis gid pod. Lahi oy. Lahi ang katamis pa. Lahi ang katamis compare sa tuwa. Ngani ang pang-export no? Nga lubi. Kaya lang na brutal kay gayo naman tib-tib ni Papa oy. Tamis siya, lahi ang tamis. Nami tamis pud nga lubi nga katong centennial. Pero kani siya lahi pud yang katamis kay lami gid pud siya. No? So, pila lang yung kahanin sa abroad. Okay. Gibalot magtaman-taman. Ikuan niya. Gamay lang pud kayo siya, no? Yang size. Tama lang. Tapos, ang iyahang lahigid siya nga pagkalubi. Mura siya, pamilya sa pulipog. Malubi. Oh, diba?